Nalangin alang sa mga mangingisda ug mga marino. Gamhanang Ginoo, Dios sa tanan, nagasimba kami kanimo. Pasayloa kami sa among mga sala. Guniti kami sa hingpit aron di na kami muwa ug mubulag gikan kanimo, Amahan. Karong taknaa, buot kong iampo ang mga igsoong mangingisda ug mga marino nga sagad anaa sa lawod nga dapit sa mga kadagatan. Hinaot buligan mo sila sa grasya sa imong presensya sa tanang tak, hilabi na sa mga panahon nga makalilisan. Panalipdi sila, Ginoo, gikan sa mga sakit ug disgrasya nga mahimo nilang dangatan. Hatagi sila og isong igong kusog, maayong panglawas ug pangisip, kaliwa sa mga kalisod, sa pagpanarbaho, sa mga hagit, sa mga hulga, ug sa kamingaw samtang naa sila taliwala sa laod. Habagi sila, Amahan, sa tanan nilang buluhaton ug hatagi sila palihog og kalinaw nga unta maayo ang ilang pangisip ug panghuna-huna. Adunay kalinaw usab ang ilang kasing-kasing. Walay kasuko ug kapungot, kundi anaa ray sadya ug kalipay. Ug unta kanunay silang abtik sa tanang higayon. Palihog bendisyoni usab ang ilang matag pamilya nga mamahimo nilang kadayong aron molambo ang ilang mga panginabuhi. Hatagi og kalinaw, pahigdait ug gugma ang matag usa sa ilang banay. Sa tanang takna ug bisan pa taliwa sa hagit sa ilang relasyon ug mga paghigdait. Tabangi sila kanunay nga bisan pa sa distansya, Amahan, mabati gihapon nila ang gugma ug respeto alang sa matag usa. Ug labaw sa tanan, hinaot nga kanunayng lig-on ang ilang pagtuo nganha kanimo. Hingpit ang ilang pagsalig sa tanang higayon. Amen.